Usa ka pulis ug usa ka miyembro sa MILF nadakpan sa bypass operation samtang sundalo patay dihang misukol sa kapulisan. Ani report ni Cyril Chavez. Nadakpan sa kapulisan sa Upol Municipal Police si Police Master Sergeant Marie Joy Tejada sa gipatumang bypass operation. Napalitan ang sospek og gituwang shabu nga nagkantidad og 1,000 pesos. Lakip na ang suspected shabu nga mibalor og 105,400 pesos ang na-recover. Gikumpiskasab ang iyang service firearms, cellphone ug ID sa pagkapulis. Midubiling mo atubang sa kamera ang sospek kinsa dugay na diha gipanid-an sa iyang illegal nga binuhatan. I-develop mo na mga information para atong yung malink no regarding sa asa gini siya nga gakunik nga grupo sa sindikato ng droga. Sa Cagayan de Oro City, arestado ang nagpailang administrative officer sa MILF nga si Alading Dimaporo sa gipatumang bypass operation. Nakuha sa sospek ang kapin 600,000 pesos nga kantidad sa gituwang shabu, mark money ug uban pang kabtangan niini. Yes, yung suspect natin, since nakunan natin siya ng 50 grams up, considered na yun siya high value individual upon arrest. So, pasok na siya doon sa high value target. Pero ang items na 5 grams, nakuha nila doon 5 grams na items. So yung droga sa'yo? Dili, ipadala sa ako to. Sa gigaman to talaga ang droga. Sa Digos City, Davao del Sur, patay ang high-value target nga si Sergeant Reginald Labajo, miyembro sa Intelligence Division sa 39 Infantry Battalion, human nakigpinusilay sa kapulisan sa gipatumang bypass operation. Nakuha gikan sa suspect ang 300,000 pesos nga kantidad sa suspected shabu, pusil ug mark money. Dugay na kunong gipanid-ad sa kapulisan ang illegal nga binuhatan sa suspect, una nila gikasa ang bypass operation. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.